ato hinumduman kanunay yung atong ang iyang gihuna-huna alang gayod sa kayuhan sa iyang katawhan. Salamat sa Dios sa atong pagpadayon alang sa mensahe nga atong pag-isgutan ana sa Efeso 2:19 paingon sa 22 mga igsoon apan sa dili pa magampo na kita mga nakatagiya sa Dios. Labing gamahanan nga Dios among amahan Lord God, salamat Lord sa imong pagkamaayo, salamat sa imong paguban, salamat sa imong balang espiritu Ginoo nga nagatabang kanamo alang sa pagpaabot sa among mga pag-ampo Ginoo. Og Lord, nini kagabion sa among pagpaminaw sa imong buong pulong. Ang imong balang espiritu Lord among gihangyo nga magatabang, magandam sa among mga kasing-kasing hunahuna. Lord God, aron Lord masabtan ug matuho gayud namo Ginoo ang buot nimong ipasabot, buot nimo nga katuyuan sa among matag kinabuhi Ginoo. Lord, magahari ka, magapanalangin ka sa matag usa, wala kay labyan kanamo Ginoo. Tanan nga mga kaigsuonan, mga katawhan nga nagapaminaw kanamo. Lord God, salamat nga Dios, nalayon ka isalig namo kanimo ang kinatibuk-an sa among paghisgot uban sa tabang simbalang espiritu sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang Efeso 2, kapitulo 19, paingon sa 22, sa Bisaya ang version nagkanayon. Busa kamo mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundi mga kauban na sa katawan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nahiusa ngadto kaniya ni nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. So muna mga igsoon no, agi review no kay sunod-sunod series man ang atong paghisgot no. Nagahisgot kita sa miagi nga mga paghisgot no nga ang katawhan sa Efeso lahos kanato no nga gikan ta gihaw-as gikan sa kaulipnan no? Makasasalang kinaiya kalibutanon ni kinabuhi na ulipon sa kaaway no gidala gihaw-as ta sa Dios no gidala ta ngadto kauban si Kristo Jesus uban siyang dakong kaluoy dakong gugma dakong grasya dayon nakita nato nadungog nato sa iyang mga tumong sa iyang pagluwas kanato no na kita makauban ni Kristo pohon didto sa langit aron iya pag ipasinati ang iyang naghingapin nga grasya sa samtangan magbuhat kita sa mga ito maayo nga mao iyang tuyo kanato dahil nakahisgot pud kita may tungod sa kaniadto nato no? Unsa kita kaniadto nahimulag sa Dios makasala o ang karon nahiusa na sa Dios makadirekta na ta sa Dios so karon sa atong paghisgot ni gagapion ang giluhan kini o ang katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios dili lang siya sa usa lang kakaliwatan no kundi bisan managlahing kaliwat Hudiyo man o dili Hudiyo, Pilipino, Amerikano no pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus nahiusa ta kang Kristo nahimong sakop sa balaang katawhan sa Dios. Musugot magsadili ang mga Hudyo no kay sila man gid ang unang ipili na ang katawhan no. Musugot man sila sa dili nahisakop na kita sa mga pamilya sa Dios. No? Heavenly citizen ta, dayo ra ta dinhi sa kalibutan no. Nahiusa ta diha sa panimalay banay sa Dios no. Og agig illustration aron atong ablihan ang unang punto ang balay mga igsoon para lig-on kini nga makabarog sa dugay panahon kinahanglan nga palawman o palig-unan ug sigurohon gayod ang lig-on nga pundasyon no. Ako makaingon ko nga kani among balay dili sa lig-on no. Kay tungod kay dinalian makabarog lang ang ligi so makaingon ko dili sa lig-on. Apan ang lig-on katug yung gipalawman o gisiguro gayod ang pundasyon no. Sa atong una nga punto
gipasukad sa lig-on nga pundasyon. Kita itulan nato kini ang katawhan sa Dios gipasukad gipundar sa lig-on nga pundasyon. Verse 20, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus, no? Siya ang cornerstone, bato gayud, no? Magalig-on sa pundasyon, no? Sa balay ang pundasyon makalig-on ang bato gayud, no? Mateo 16:18 busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So atong masabtan kini siya nga pagkaistorya, no? Mao kining gipangutanan ni Ginoong Hesus ang iyang mga tun-an para kaninyo kinsa man ako. Ug walay laing itubag si Pedro ingon siya ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Apan na ingon si Ginoong Hesus kana nga kamaturan wala niamot sa imong tawhanon lamang kundi ang Dios mao nagpadayag kanimo ni ana. Ay din siya mingon busa sultihan ko ikaw Pedro din hinining bato ang kamaturan ang bato nga si Kristo ang Mesiyas na walay makabuntog, no, bisan gani ang kamatayan. So didto giplastar gipahimutang og maayo ang gospel, no, pinaagi sa mga apostoles ug mga propeta nga si Ginoong Hesus lang gyud, no. Kung imong atong tan-aw, no, ang New Testament, no, ang ilang gisangyaw si Ginoong Hesus lang gyud ang kaluwasan dili ang buhat. Pinaagi ra gyud sa pagtuo, mahimong matarong, maluwas na bangkon sa kasayloan at kahiloan, no? Si Jesus ra gyud ang dalan ang kamatuoran ng kinabuhi ang may magbalantay, ang kahayag, ang tinubdan sa tanan ang madaugon, no? Ang apostoles sila ang delegado, sila ang gi-komisyon ni Kristo, sila ang gipadala, no? Wala natukod sa ang katawhan sa Dios, wala matukod sa mga moderno nga mga ideya, wala gitukod sa bag-o nga mga uso kundi sa espiritual nga kabilin nga gipamana kanila, no? Ang ilang kahibalo ug sa pagbuhat sa Dios sa mga panghitabo sa Old Testament, ang ilang kasinatian uban sa nabanahong Kristo ug ang ilang tin-aw nga panumduman ni Jesus nga nagtudlo nga siya lang ang maong bato, no? Siya ang lig-ong bato nga pamag-ang or cornerstone sa atong pagtuo sa tanang henerasyon, dili lang sa ilang panahon, dili bisan karon ug hangtod sa umabot, no? So mao pod, no, sa Mambuaya sa diri sa main church, no, uban pa nato nga mga outreach mo gina ang atong unahon pagpahimutang, no? Ang mahitungod sa gospel, ang mahitungod sa may balita sa kaluwasan, no? Mo gina gipalawman nato, no? Gikalutan nato ang mahitungod gayud sa pagpalambo sa ilang pagkahibalo, knowing Christ, no? Muna pinagkauna nato, knowing Christ, na mo po na gigamit tudlo sa mga apostoles ug sa mga propeta diha sa Bible, no? Sa gimatuto sa matinud-anong alagad, no? Ang matinud-anong alagad magatudlo gayud nga unahon gayud ang pundasyon, no? Mo na gipokus sa mga propeta ang pagpahimutang pag-una ang pundasyon, no? Kay mag-unsa man ang kanang tudloan nato ang tawo magbinuotan mo, no? Dili man gid mahitabo, no? Dili man gid mahitabo. Sa Tagalog pa gusto kong bumait pero di ko magawa, na. Kung wala mabuhi ang espiritual nga bahin sa katao, ang iyang pagkamatarong na dili madawat sa Ginoo, dili masatisfy ang Ginoo, dili mahimot ang Ginoo, no? Ipahimutang una si Ginoong Hesus aron adunay kasiguruhan sa kaluwasan, kapasayloan, makasiguruhan sa langit, kasiguruhan sa katubangan sa pagampo, kasiguruhan sa kadaugan, o kasiguruhan nga kahimut-an gayod sa Dios, na. Ug kay sa panahon nga moaging mga bagyo kalisdanan, magpabilin usab nga mulahutay kay nahimutang man sa inlig-on nga pundasyon nga mao si Kristo Jesus nga bato, no? Magpabilin nga makatutok ang Kristo, Christ the rock, no? Diha usab sa kamatuoran ni Kristo nga bato
Isaiah 28:16, busa nagingon ang Ginoong Dios, ipahimutang ko sa Sayon, no? Ang usa ka sukaranang bato ang nasulayan na sa kalig-on, pililhong bato alang sa sukaranan, no? Ang musalig nini makabaton og kalig-on. Napay giingon diri sa verse 6 sa 1 Peter 2, ang kasulatan nagingon, gipili ko ang usa ka batong pililhong bato nga karon atong gibutang aron itong sukaranan sa Sion. Ug ang musalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang niya wala magtuo ang kasulatan ng iyon. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Mao na mga igsoon, ang matuod nga iglesia, ang simbahan, ang katawan sa Dios, believers, no, nagsukad gayud sa gilamdag ni Kristo. Dili gayud kana masayop. Hingpit nga kasaligan dili mapakyas nga gipadayag ngadto sa una nga mga apostoles, mga propeta, no? Ang pagsalikway sa ilang gitudlo sama nga gisalikway nato ang Dios, no? Nga mao'y nagsugo kanila. Dili pwede ang ilisan ang original, no? Dili pwede nga ilisan ang original. Kay dili malaos, no? Dili malaos, dili malaya, no? Dili mausab, no? Ang pulong sa Dios. So wala mga igsoon, so wala katong mga kaigsunan nga wala nakapadayon, no? Wala ta nakabalo sa uban nga hinungdan apan basin dili gid tinuod nga napundar diha sa lig-on nga pundasyon kang Kristo Jesus, no? Pero pintas buhi pa, aduna pa sila chance, no? Nga matanuman, magpalawman ang ilang pundasyon diha kang Kristo Jesus. Amen mga igsoon. Ang katawhan sa Dios gipasukad sa lig-ong pundasyon aron himuong balaang templo, no? Verse 21, diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. So diha kang Hesus, para kang Hesus, pinaagi kang Hesus, no? Kay gipuy-an man sa balaang espiritu, no? Uban sa tanang katawhan sa verse 22, uban sa tanang magtotoo kamo usab ni usa ngadto kaniya di nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang espiritu. So mapuyo ang balaang espiritu, siya ang matuman sa kinabuhi, atong ato siyang taghaan o kahigayunan nga may maghanas ng kinabuhi, pero kung dili po nato siya largahan, no, dili po siya mamugos, no? O kung ato siyang kumanan sa iyang mga conviction kanato, ang gasa sa balaang espiritu ato usab nga makinabuhi, no? Makalipay kini sa Dios, no? Atong ihalad ang atong mga kinabuhi, ang atong lawas gipuy-an man sa presensya sa Dios o maghatag kahimayaan sa Dios, no? Ang atong kinabuhi, ang dakong presensya sa Dios mudan-ag ngadto sa kalibutan. Asa man ta nahimutang mudan-ag ang presensya sa Dios sa mga tao nga naa sa kangitngit, no? 1 Peter 3:9, kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios, kamo mao usab ang balay sa Dios. Ang balay sa Dios dili sa ka building literal kundi dili sa ka grupo sa mga tao nga siya nagpuyo sa sulod nato ug nagpakita sa iyang galingon sa mga tao sa kalibutan nga nagbantay kanato. Amo muna mga tao, be tanaw na to be kung sa Dios ba gid ni sila unsa ilang mga gawe, no? Makita sa mga tao ang gugma sa Dios dinhi kanato di nag-alagad kita kang Kristo ingon nga Ginoo. Kung kita nga magkinabuhi nga uyon sa iyang pulong, no, makahatag kini makadani sa katawhan, no, makahimuot sa Dios. Mga lungsuranon kita sa gingharian sa Dios ug mga sakop sa panamalay. Household, building of God, connecting itself for edification alang sa paglig-on. 1 Timothy 5:11, tungod dinhi pag dinasigay o pag tinabangay kamo sama nga sa inyong gihimo karon. Ephesians 4:12, gihimo niya kini nga alagad aron sa pag-andam sa tibuok katawan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron matubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo may tungod sa anak sa Dios. Kaya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na niya kita sama sa mga bata nga manod-anod sa mga balod
ug mapadpad ngadtong anhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulon-an sa mga malimbungong nga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang gibuhat. Verse 16, diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas o magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagsa kalutahan ini. Kusa kun mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan ini. Ang tibok lawas ug tubo ug muligkad sa iyang kulingon pinaagi sa tugma. So muna mga igsoon nga kung kita napundar diha sa lig-on nga pasukaranan, no? Dili na kita maanod-anod sa mga mali nga mga pagtulon-an. Ang gipuy-an din mga igsoon, no, sa balaang espiritu, gihimo niyang balaang katawhan, no? Ang atong lawas giingon diri sa English, tanaw nako ang uban nga mga version, becoming a holy temple or becomes greater, grown into, increasing, enlarged, no? Growing as holy sanctuary, dedicated, set apart, and sacred to the presence of the Lord. So, na ay paglambo, no? Sa atong pagkabalaan. No? 1 Timothy 3:15, kung malangan ako kining sulatan mo magtudlo kanimo kung saan natos pagkinabuhi diha sa balay sa Dios kanang balaya mao simbahan sa buhi nga Dios ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So si Jesus ang original ni ana, siya ang pundasyon naghatag kalig-on ug iya pagid kining gisuportahan, giubanan, gisubaybayan, gitabangan. Amen mga igsoon. Sa ingana ka lig-on kita nga napundar diha kang Kristo Jesus. Magkinaunsa man na dunay illustration usa ka abroad, no, 10 years iyang pagtigom, paghirap para makapundar sa iyang balay, house and lot, no. Apan usa lang kalinog ang miagi nalumpag kini sa kasayod, no. Sa tungod kay wala na dili masaligan ang iyang pundasyon. Nindot kay tan-awon, no, apan ang pundasyon huyang, no. Ang ubang mga balay nga katapad niya okay ra gid kayo, no? Niagi linog wala matarog apan ang iyaha nindot kaayo nga balay apan wala mapundar sa insakto. So una mga igsoon sa atong kinabuhi ingana usab, no. Kung kita wala mapundar diha kang Kristo Jesus nga mao original nga maghatag og kalig-on iya pag yung suportahan sa pagpadayon, no, mo ng perseverance of the saints, no? Ang iyang gibalaan, iya gikan ng himuon nga maglahutay, iyang tabangan, iyang ubanan dili niya pasagdan, na so kung diha ta nakapundar, unsa man ang mga sitwasyon, unsa man atong gitubang, dili og dili gyud kita basta-basta nga mapukan, basta-basta nga mo masurrender, matayog man kita na bubati mo tagkaluya apan nagapadayon uban ang kusog paglig-on nga ihatag sa Dios mga igsoon. So sa atong panapos conclusion, busa ang katawhan sa Dios nga gipusokan gayud sa ligong pundasyon, di matuto sa matinun-anong alagad diha sa kamatuoran ni Kristo nga maong bato aron himuong balang templo kay gipuy-an sa balang espiritu, maghiusa, magtubo ug maglig-on uban sa suporta ni Kristo nga may pamag-ang nga bato or cornerstone, no? Na ang mga kaigsunan naka mga katabang sa paglig-on sa usag-usa naapod si Kristo nga dili pud siya mang-iwan sa iri, no? Naa siya nagapadayon pag-uban. So kana ang atong pagdasig ning kagabion, dalay ko ng Dios magampo kita labing gamahanan nga Dios. Daghan kayong salamat sa imong mga pulong nga napaabot kanamo karon Ginoo. Among pagampo amahan ang mga kamatuoran nga among nadungog Lord amo kini ma-apply sa imong pagtabang sa imong balang espiritu nga may magapahinumdom kanamo sa matag hinagbo namo sa sitwasyon Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Lord among pagampo nga tungod sa pulong nga among nadungog nahupay ang mga kasub-anan, ang mga kasakitan nga giatubang sa mga kaigsuonan
nga Lord sa matag usa ka namo Ginoo. Nasayod ka sa among mga kasing-kasing panahon na Lord og magagamit ka niadto nga maghupay sa matag usa Ginoo. Dalaygon ko Dios, ikaw lamang ang mong balikan sa pasalamat pasdungog kay kangayan ka man ini. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.